Tadi. Oh, tay kamot mo eh. Yay! Ano sandal? Kita yan sa Gerado. Sakit ya sandal katulang usah sandal mamay. Kira usah. Sakit ya ini. Kira naman. Kamu na. Usah. Mana? Drama ko. Balik na. Masayop ha kay papakon ninyong lubot. Bukay tiil dito ang pagso. Apakang lubot. Ano naman, natumban din ako. Wala naman ka. Agay. Wala naman ka sa dalan sa PC. At, Next, Ernesto. asa na yun ang pise? Hiwi mo lagi ng pise. Nagada sa na. Sana pa ninyo ay. Nagano man? Isted na eh. Isad ka na. Kasama na yun. Magani-gani na kaya subay na ko. Wala ba lang sandal? Wala. Eh. Yeah. Yeah. Good. Good. Ako may ka mabisi. Wala. Aw. Ikahig mo ni Juan Pisi sa Muntiil. Mana subay? Nagsumpay mo Muntiil. Grabe, sura ay. Last attempt na. Wala. Ako pa. Ako ba? Ako pa. Ernesto. Aw, ikaw pala taguroy. Dengga. Okay, go. Larga ba siya? Ini kasi. Yeah. Uy! Layo. Ala, napakang lubot. Iya tagiatakan. Oh. Be. Saro wala ika pa na dam. Datim. Okay, Atim na ya. go. Ala. Wala ito hindi. Ang gahi. Resto na noy. Ha? Tagay nagmunta. Ako Last na. na Ernesto. Yeah. Tagay nagmunta kan. Nidaog ko na eh. Taluyang eh. Pila may premium ni ma'am? Thank you. O, gusto ka tahong na red horse. Ay, hayo! Ako ni, karon mo. Pag ko naman. Street doon ko ni. Street doon ko ni ma'am. May pikas ha, may pikas. Kapan Okay. Anong sandal? Pero nga, gigot. Takadel.
Katel! Hey! Oo, ma'am. Ma'am! Nagbusal ng kabayo, ma'am! Saan Katel ba? Ay, ma'am. Punta tayo. Ano ba yun? Ano tayo? Ikaw ba na busy? Lagi. Para kay bawa ba? Ikaw ba na busy? Oh. Para, muna yung Mr. Ton. Oo. Okay, ha? Oh. Eh, ha? Yap. Okay. Sige, go! Ah, grabe ya. Masakta ngayon. Ingay magtigtig. Sige! Oh! Grabe oh, bansaya! Bansaya oy! Siksiha oh! Ay, pagkabot. Ay, kwa. Hindi, okay, pasubay, pasubay. Sabay, bilis, sabay, bilis. Oo. Tara, deh. Ano, bigyan ko. Ay, mali, oh. Oo. Mana? Tunga, oh. Tunga kasi malagay, oh. Patay daog na ito na. Eh, Oh, daog na untak ka! Sige. Go! Itis. Tarong sa, tarong sa! Uy, saan ni? Paitan. Oops. Oops! Uy. grabe ka tumbig kasi. Isura sa lingkuan mamay. Okay, set. Pag. Okay, set yun. Pag. Oy, Okay, hapit na, hapit na. Pag. Daog na ko, ma'am. Daog na ka. Wala mo na busy na. Hindi mo bumaba na ba? Pag! Ano ka na kan? Kung binuangan nyo na. Suko na!